na yung patay. Tingnan na yung patay. Ay. Tingnan natin yung patay, papain. Okay guys, muli tayo. Muli tayo guys. Mamsa. Ay, thank you Lord. Guys. Lambayawan. Thank you Lord. Guys, uwi na muna tayo. Gutom na. Gis na. Guys, nakahuli tayo ng lambayawan isa. Oh. Mga sobra 2 kilo. 2 kalahati yata to. Pangulam na ni. Mamsa. Guys, salamat sa patuloy na video. Salamat sa suporta. Guys, yun lang. See you next video.